Gibahan pipila ka mga barangay sa Zamboanga City dihang mibundak ang ulan kaganinang kadlawon. Gani apektado sab ang enrollment sa mga pampublikong tulunghaan sa syudad dihang gihibaha sab ang ubang tulunghaan. Dugang detalye sa report ni Efren Mamak. Naglisod og labay kini mga motorista sa Santo Niño Putik, Zamboanga City diyang gibaha ang kadalanan human milapaw ang tubig baha sa drainage sa maong lugar. Kini diyang mibundak ang ulan Miyerkules sa kadlawon. Sa video sab nga kuha sa usa ka residente sa Waray Barangay Divisoria, misulod na ang tubig baha sa ilang panimalay. Wa sab kaikyas ang Baliwasan Central School sa Barangay Baliwasan diyang gisulod sa tubig baha ang pipila ka classroom. Hinuon, walay learning materials ang nabasa. Apan, apektado ang unang adlaw sa enrollment sa mga pampublikong eskwelahan. Gani, makita kini mga ginikanan o guardian nga naglisod og labang sa tubig baha aron mapa-enroll lang ang ilang mga anak. Hinuon, gipaningkamutan gyapon sa mga magtutudlo nga matagad sila og maproseso ang enrollment registration. Nag-worried po para sa mga bata kasi may baha. Worried para kung may magkadengge yung mga bata. Makita nato nga kaning mismong tubig baha nakahatagay og kahasol sa mga ginikanan, estudyante lakip mga magtutudlo alang sa unang semana sa enrollment. Busa nang hinaon sila nga unta, mahatagan na kini og solusyon gikan sa lokal nga kagamhanan o mga hingtungdan. Matud sa ZZDRRMO, gilaraw nila ang pagpadako sa drainage system, isip usa sa solusyon sa mga pagbaha. We just have to improve yung drainage system natin, medyo ilakihan natin siguro. That will be depending on the assets also to be made by the city engineer's office. We are also anticipating itong mga baha that LGU also is to take care of this situation. So, pero we are coordinating with them and sa amin level, we're just doing what is within us para in the event na mayroong ganito, safe ang mga learners natin as well as the teachers. Sa karon nagpadayon ang assessment sa ZZDRRMO sa mga barangay ug tungaan nga naapektuhan sa pagbaha. Kauban si Sim Romero sa kamera, ako si Efren Mamak. Para sa One Mindanao.